and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Wa yun. Wagi ko kalikay. Eh? Niabot yun. Maungawa ko'y mahimo gawa sa pag-atubang ni Buboy. Kuya. Oh. Oh, kuya. Kuya. Kuya sumaron ha? Kinsa ron? Ay. Pasyente rin ay Buboy. Ablihi. Uy, kuya. Ang pasyente ko ang babae rin pasudla. Dukibok! Pasensya na yun ha nga, mi anhi gini bisag wa kay schedule karon. Emergency man gud Dukibok. Nikalit ra mo gini sa kiring nga bisag wa ko kay bab na unsa. Singot na kayo siya, Dok. Wa ko kay baon sa akong buhaton, Dok. O nga, tabagi ang tao ng akong asawa, Dok. Uy. Iyay. Ni acting ram ning babayhan na. Sayon Rane. Brother. Maulian dahil ng imong asawa. Sige, Dok. Tambali siya, Dok, ha. Baboy! Baboy! Pagdakop og duha ka tiki. Okay, kuya. What ang gamaya? Ha? Tiki. Usaon man ang nimo ang tiki, Dok. Kaila mog tiki. Atong ipakaon si imong asawa. Palangga, okay na ko. Okay na ko. Epektibo kayong tiki, no? Wa pa gani makakaon ni imong asawa, naayon na. Bitaw, Dok, Dok. Mauna na ko gawas palangga. Aray na ko, ayaw na ko. Ala pa na Uy, sirit. palaga! Pagpasalamat sa ni Dok Ibok. Ayaw na, ayaw na. Ayaw na, eh. Okay na, okay na. Dok, salamat yun kayo, ha. Og masweldo man ako. Muhapit lang unya ko din, eh. Wa yun ko kadaron bisag piso. Ayaw na paghunahon na, ana. Ang imong ihatag nako ipalit na lang og bag-ong sandal sa imong asawa. Nagkawang gini. Nang luod na ito. Ooy. Nang luod nga wa palitig sandal para sa iyang class reunion sulod semana. Gini mga babae ngayon anak ko yan. Mangluod na yun kung balibaran. Magpasakit-sakit pa. Naidaghang gawin ana. Og usa na to siya. Si Bia kaha ko yan. Ano na apil mas biya? Babae man siya. Huwag imo man siyang leading lady. Kung maminyo niya unya mo, magdudlood sa bakaha siya kung imong balibaran. Mao na ipangutana nga nagtangag og dakong ganti Buboy. Dapa man. Ay, bitaw eh. Magkadayon magi kami ni Bia, no? Maunay pangutana nga nagtangag og dakong ganti, kuya. Ah. Paing, Ano, ma? nahuman naman lang ang karsada. O palagi kisaw si Imok. Bitaw. Ura, taod-taod naman. Dili kay taod-taod. Dugay na gyud. Naayo na lang gutos utik. Oo, de, no? Nabanggam dito siya sa pison. Adto ako na si Imok. Pangumustaha dito. Ing. Mo. Okay naman ko paing. Ngano nang umusta man kanako? Nga sige matagkita. Kuan mo, Mok. Kanang, nakabasa matingali ka sa kung una ron, no? Nahibaw, gid ka, unsay buot, ipasabot ato akong pagpangumusta. Wa ko'y nabasahan karon sa imong hunahuna. Wa mo ganang akong power karon. Unsay mo gana mo? Wa mo gana, dili ko katagaan. Why may register diri sa akong hunahuna nga panghitabo or sitwasyon or whatever. Mao ba? Ano sa alam? Taod-taod na. Uy. Ngano di ay paing? May problema? Dako kayo ng problema kung mauna. Kataas nas panahon nga ni Utong Ratania, Nagpaitoy-itoy rata niya tungod sa pagtuo nga mabulahan ta inigabot sa panahon. O nya, dili day siya makatagan?
Nihupas na dayon iyang abilidad. Hay, asula bitaw anyo eh. Unsa may imong hunahuna? Mubalik pa kaha na o dili na? Kay kung dili na ay mga away na sa kugbalik niya oy. Hagbay ra baya akong niutong lang una. Di sad ko katubag anak ma. Balik ka dito. Sigurado ha. Oh, Oh. Kinsa man ang nanawag nimo? si Imok. Tubaga. Tubaga dayon. Ah, Hello, Mok. Ignacio ng Sabil. Pwede rin siya mangaway na ako anytime kung gusto niya. Oh, Ngano ka? shh. Mga na to, Paeng, ha? Sige, bye. Haskang. Hoy, hoy, hoy. Ngano ka oy? Wa na ma, wa na. Hibaw-an na ta. Ha? O unsay hibaw-an ba? Motoy toyo ni Imok ron. Pwede ra kuno ka mangaway niya anytime kung gusto ka. Oh, Diyan ta ba iskot niya mo eh? Stopo na ta ha? Stop sa maghuna-huna sa taglain. oh. Pero Di na kita ma. Maghuna-huna glain di ha? Uy. Nganong nihilak mo yan? naguna-una ko for the Aguilar oy. Ha? Namatay na bang siya paeng. Tao naman. Anong karon pa mo ka mo hilak? Ay karon pa man ko nakahuna-huna niyag balik. May klaro eh. Oh, ikaw na ba niingon nga maguna-huna kong lain ha? Unya siya may unang ni sa kuhuna-huna. Unsaon ta man na? Muna akong nahunahunaan, Boboy. Patuhuon ako sila nga magwagtang-wagtang ang akong abilidad sa pagtagaan. Mutuo ka ha sila. Bahala na. Basta kay muna akong ipatuon nila. Hangtod nga moingon na gyud ko nga dili na ko katagaan. Klaro man gud kaayo ang tuyo nilang paingog ng sabil. Unya si Bia. Apil si Bia, Boboy. Kinahanglan nga kitarging duha ang magpabilin nga magkupot nining sikretuha. Okay kuya. Agad sa kunin mo. Ako na lang ang gamiton nga abag sa akong pagpanambal, Boboy. Okay kuya. Unsa may atong mitingan? Parehas bitatang way kalibutan unsa. May bawa ni nato ron, abot nila ni Imok. Hi guys and tips. Hello. Oh, Pamatingali may maliit, no? Wala, uy. Napagani 5 minutes sa atong gisabutan nga oras. Okay, okay. Pwede naman tingaling magsugod ng ta. Mok. Yeah. Mau ba, inging? Mau ba? Okay, sige. Pwede god. bahin sa unsa man di ay atong mitingan. Mao na siya. Ako lang gipaybaw ninyo unsa akong sitwasyon. Sa ato pa. Wa gyud ay klaro di ay. Ana gyud ang sabil. Wa gi klaro. Wa clear kung unsa kakalit nga mitungan ni. Mao sad ang kakalit nga nawagtang ni siya sud sa pila ka buwan. Uy. Unya, gahapong adlaw lang sab mibalik. Masin mo to nga lang siya kung dunay dagkong paghitabo Imok. Example, kanang dunay bagyo, linog, o uban pang katalagman. Hindi sa taga siguro. Parehas na hitabo gahapon nga ang unang mi-register sa akong hunahuna mao ang paglibak nimo nako ng sabil. Random ra magito. Gani, wagi ko maghuna-huna nimo ato higayuna. Kay doon ako gi-research. Ni kalitra gito sa pagtungag yun. Naputol gud ako pagbasa. Kay sipa man kay ang imong yaw-yaw nang. Mok. Hala, balaka. Pasensya na lang ni mama mo, ha? Kuan, kanang mubo na nagod ni siya pasensya gud. Oo. Gusto niya diha-diha dayon. Mga sorry good kayo mo. No need explanation. Okay ra. Nana naman sa kuning nang sabil. Basta mao na to guys, ha? Gi-inform lang ta mo aron nga dili kay mo mag-expect ba. Ay, okay ra, uy, Imok. Ato lang iampo nga unta sa mga dagkong panghitabo, labi na kun katalagman,
Matag-an na lang unta nimo. Ano sad ba makapangandam ta ug ang ubang mga tao? Bitaw. Mao na itong iampo. Maugid mo. Kay mao man ang pinaka-importante. O mao na'y panagna nga angay ma-share ngadto sa gobyerno. Kay kinahanglan ginagtudo nga pagpangandam. Mao gyud. Dili kay igo na lang mo padaog mga rescue team. Pares karon oh. Oh. Naimi kalit og register sa kong utok. Oh. Ah. Wala. Mok. Unsa man na, ha? Unsay ni register sa imong hunahuna? Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!